sayaw, sayaw. Saya-sayaw ta, lukso-lukso ta, kamot ni bayaw ta, sa paghimaya kaniya. Sayaw, lukso-lukso ta. Yes, Lord God, hallelujah. Sayaw, lukso, ibayaw. Yes, Lord. Sayaw, lukso, ibayaw. Sayaw, lukso, ibayaw, bayaw ta. Sayaw, sayaw ta, lukso ta, buti bayaw ta, sa sayaw ta, sayaw ta, lukso ta, kamuti bayaw ta, sa pagsimpa ka, sayaw ta, sayaw, lukso ta, kamot ibayaw ta, sayaw, lukso ta. Yes, Lord, hallelujah, Lord God. Daghan king salamat, Lord, sa mong presensya, Lord God. Yes, Lord. Ang pulong sa Ginoo makita nato sa Salmo 91, 10 hangtod sa 11. Walay katalagman nga budangat kanimo, ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel, aron magpanalipod kanimo bisag asa kapaingon. Amen. Padayon ta. Yes, Lord God. Wala ko kabalungan mo, manungi mo man kong giato, diligayot ko kato, nganong gibuhat to, bisan kang ngit-ngit sa dala, balan mo ako. Yes, Lord God, hallelujah, Lord God Jesus. Tawag mo gayon ako, di man kinahanglan imong guni, di ko makabuhi imong sitsi, imo kong gipalingi, gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan kung mga imong gipalaban. Wala ko kabalungan mo, nganong imo man kong giato, dili gayud ko kato, nganong gibuhato, bisan kang ngit-ngit sa dalan, nabalan mo akong ngalan, gitawag mo gayud ako, di man kinahanglan imong guni, di ko makabuhi imong sitsi, imo kong gipaling, hallelujah, Lord God Jesus, gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan kung mga imong gipalaban, imong guni, di
imong gipaguni, gibuhat ang tanan di manunta. Yes, Lord. Kung mga imong ipalabas, Imong guni, di ko makabuhi. Imong sidsid, imo kong ipali, yes, Lord. gibuhat ang Tanan di manunta kinahanglan, gug mga imong gipalabas. Walay katapusan, walay katapusan, gibuhat mo ug imong gihuman. Akong kapakyasan nga imong gipasan, ipakita mo nga ang tanan. Yes, Lord God. Hallelujah, Lord God Jesus. Daghan king salamat, Lord, sa imong gugma kanamo, Lord God Jesus. Bless kay mi, Lord God, nga naami diri akaron, Lord God Jesus, sa imong atubangan, Lord God. Na mo praise dira kanimo, Lord God, mo worship dira kanimo, Lord God Jesus. Malipayon kay mi, Lord, karong adlaw, Lord God Jesus. Kay Lord, ikaw rang gyud ang among dapat nga unahon, Lord God Jesus. Yes, Lord God, hallelujah, Lord God Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord God Jesus, hallelujah. Hallelujah, Lord God. Aniya ang kasing-kasing ko, ayaw sa kasakit, nga gibati ko kuha ang mga pagdamo, hulihi sa paghigugma nga sama kanimo. Yes, Lord God. Aniya ang kasing-kasing ko, sakit, nagibati ko, kuha ang mga pagtumo, pulihi sa paghigugma, kasama kanimo. Yes, Lord God, baguhan, Lord God. Man, Lord God, ang may mga kasakit diriya karon, Lord God Jesus, wala na, Lord God. Pulihi o kalipay, Lord God. Pulihi o gugma, Lord God Jesus. Bisan pa, Lord, sa mga kakulangan dira kanimo, Lord God. Imo lang gyapon may gihigugma, Lord God Jesus. Walang minimo gipasagdan, Lord. Sakit na Lord God, ang mga pagtumot nila, Lord God Jesus, sa mga kasing-kasing, Lord God. Pulihi o paghigugma, Lord God Jesus, kasama kanimo. Yes, Lord! Pagbuhagin mo, kasama kanimo.
kasing-kasing, Lord God Jesus, nga matinudanon, Lord God. Hikapa among tagsa-tagsa nga kasing-kasing, Lord God Jesus. Lord, magmatinudanon yun midra kanimo, Lord God. Pasaylo kami, Lord. Sa mga kakulangan dira kanimo, Lord God. Kausahay, Lord, mawalan mi og ana dira kanimo, Lord God. Wala gyapon minimo gipasagdan, Lord God. Naalang gyapon ka, Lord, sa bukiliran, Lord God Jesus. Yes, Lord God, hallelujah. Yes, amog yung kang pagkadaygod, Lord God. Pagkasimbahon, Lord God, sa mong tibuok kinabuhi, Lord God Jesus. Yes, Lord. We praise you, Lord God Jesus. Ang mga pagtumo, puli sa paghigugma, nga sama kanimo. Bago Ginoo, nga sama kanimo, Ang kasing-kasing ko, himaya mo, Kristo, mudan agad ako. Yes, Lord God, hallelujah, Lord God. Musila ka, O Diyos, kanunay sa kinabuhi ko. Yes, Lord God. Hallelujah, Lord God. Holy Spirit, Lord God Jesus. Thank you, Lord God, for this wonderful morning, Lord God. Yes, Lord God Jesus. How asa, Lord God Jesus, ang amo ang mga kasakit, Lord God. Ang among gibati, Lord God Jesus. Pulihi o gugma, Lord God. Ka ikaw ra gyud, Lord God, ang among dalangpanan, Lord God Jesus. Ikaw ra, Lord, ang among pagadaygon, Lord God. Pasidunggan sa tanan, Lord God Jesus. Angayan kay ka, Lord God. Salamat, Lord, sa tanan, Lord God Jesus. Ngawa mi nimo gipasagdan, Lord God. Bisan pa, Lord, sa wala diri akaron, Lord God Jesus. Hikapa ilang mga kasing-kasing, Lord God. Ang makahuna-huna sila ka kanimo, Lord God Jesus, kung unsa ka kamaayo, Lord God, sa among kinabuhi, Lord God Jesus. Daghan kayong salamat, Lord. Dili gyud mi moundang, Lord God, sa pagpangayo ug pasalamat dira kanimo, Lord God Jesus. Kay ikaw ang maayo, Lord God Jesus, labaw sa tanan, Lord God. Ug wala nay lain pa. Hallelujah. Atong palakpakan nga natong Yes, Lord. Dako gayud ang among pagpasalamat nga kanimo. Tungod kay kapin 2,000 ka tuig na ang milabay. Ikaw, Ginoo, nahimugso, namatay, ug nabanhaw, Ginoo, sa ikatulo nga adlaw aron kami makabaton og kinabuhing walay katapusan, Ginoo. And today, amuha ka nang gihinumdom o gisaulog, Ginoo, na ikaw nabanhaw, Ginoo, aron kami usab mabanhaw sa pag-abot sa pagpamanhaw, Ginoo. Nagapasalamat kami sa imuhang dako kaayo nga gugma nga ni kanamo. Mawala gayoy paglubad na imong gipakita nga ni kanamo, Ginoo. Bisan taliwala sa among mga kapakyasan, taliwala sa among mga kakulangon nga na kanimo. Still, imo kaming gipili nga higugmaon, Ginoo. O paghatagan o kinabuhi, Ginoo, nga walay katapusan, Ginoo, pinaagi sa mong pagtuo, pagsalig, nganha kanimo, Ginoo.
Salamat gayud Ginoo sa daghan ng mga butang na imong gihimo sa among kinabuhi. Mga panalangin financial Ginoo, panalangin emotional, mental ug labaw sa tanan spiritual blessing Ginoo. Nga din ikaw nagalig-on, nagadasig kanamo bisan taliwala Ginoo sa mga pagsulay, taliwala Ginoo sa mga butang na makahatag kanamo og kaluya. Ikaw gayon anaa nga nagalig-on ug nagatabang kanamo na aron kami mulahutay magamalig-on sa among pagtuo ug pagsalig nga kanimo Ginoo. Nagaampo ako na ining imong mga katawhan. Ikaw Ginoo magalig-on sa ilang pagtuo ug pagsalig nga kanimo. Wala ko nahibalo sa ilaha Ginoo mga struggles karon ng mga panahona. Pero ako mapag-ampo Ginoo kun anaa man kanila nag-struggle dira sa ilang relationship Ginoo. Nag-struggle financially Ginoo. Nag-struggle Ginoo dira sa ilang health Ginoo. Ako mga prayer na ikaw Ginoo magapanglihok ug magatrabaho aron nga sila Ginoo magbadaugon sa ilang mga naagian. Pinaagi sa paglig-on sa ilang pagtuo ug pagsalig nga kanimo Ginoo. Nagaampo ako Ginoo sa tanan ng mga pastors and missionaries. Ikaw Ginoo magahatag kanilang langit na nakaalam aron nga able sila na makawali sa imong pulong alang sa kaayuhan ug kalig-on sa imong katawhan. Kaisog sa mga misyonero Ginoo nga mumantala sa imong maayo nga balita may tungod sa kaluwasan Ginoo. Hatagan nimo sila kaalam nga langit nun ug himuon nimo silang maisugon Ginoo aron nga sila mupadayon ug mulahutay nga mumantala sa imong maayong balita may tungod sa kaluwasan. Nagaampo usab ako Ginoo sa tanan namo na mga opisyalis ini nga gobyerno gikan sa lokal nga ito na sa among nasyonal nga panggobyerno. Ako nagaampo kanilag langit na nakaalam. Ikaw Ginoo usab paga-intervene sa silang mga kinabuhi aron nga sila Ginoo mubati og kahadlok katalaw nga na kanimo. Kay nagtuo ko nga usa ka leader Ginoo may kahadlok ka na kanimo. Mamuhat sila Ginoo para sa kaayuhan sa ilahang mga ginsakupan. Kaayuhan sila mga constituents Ginoo, kaayuhan sa nasod sa Pilipinas Ginoo. Nagaampo sa mo Ginoo sa tanan nga adunay mga balatian karon mga minahal na mo sa kinabuhi, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, mga tao nga nagapaalin silang balatian diya sa ospital, wa naman silang panimalay. Ako mapag-ampo na bisitahin sila karon mga takdaa o ayuha sila sa ilang mga balatian. In Jesus' name, I declare and speak healing nga na kanila Ginoo. Sa among mga kaigsuunan nga nasa abroad Ginoo, sila Dexter, sila si Wawing, sila Ginoo si Bimbim Ginoo nga tuwa karon sa abroad aron sa pagpanarbaho. Ubanan nimo sila dito panalipdan ug panalanginan ang ilahang mga pagmanarbaho dito ug ikaw usab padayon na mag-remind kanila sa imong pulong bisan anaa sila sa halayo dili sila malimot nga na kanimo Ginoo. Sa ilang family nga nabilin Ginoo ako mapag-ampo na ikaw sa pag-bless kanila magadasig kanila nga mopadayon sa pag-alagad nga na kanimo o padayon ikaw na mag-remind usab kanila sa imong pulong Ginoo. Padayon usab ako nagaampo ning dapit sa kabayan relocation ug sa tanan ng mga kasikbit nining nga community. Ako mapag-ampo na ikaw magatay-og nining dapita ug sa mga ug sa tibuok barangay Tibungko Ginoo, especially niadto mga tao nga walay panahon kanimo, wala nagatagad kanimo, walay pagpakabana kanimo diya silang kinabuhi nga bation unta nila ang kahangawa nga na kanimo, ang panginahanglanon nga na kanimo, nga ilaw untang mahikaplagan diya silang kasing-kasing ang kakulangon nga din ikaw lang gayon magapuno Ginoo o makapuno Ginoo. Ako mga pag-ampo na mailhan nila ikaw, masinati ikaw nila as their Lord and Savior dahil silang kinabuhi Ginoo. Sa among pagpadayon karon, empower us with your Holy Spirit Ginoo. Ayaw itugot ng kaaway, makahimo sa pagtugaw sa among pagpamalandong, pagpamati sa imong pulong nga ni kanamo ning taknaa sa kabuntagon. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among Ginoo ug manluluwas. Amen.
Kanda mo na tatong mga halad, no? Muhatag sa kalipan, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipan, diha sa Ginoo. Dayon ta ang Dios, musalikdan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipan, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipan, diha sa Ginoo. Kay kunta ang Diyos, musalikdan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Ginoo, nagapasalamat kami sa lapi kinitaan sa imong katawhan. Padayon gihapon ikaw nga magagiya kanamo unsaon sa pagdumala nining imong salapi nga gipiyal nimo kanamo. Kay nasayod kami nga paninglan gayud nimo kami. Nasayod kami nga manubag gayud kami Ginoo kun kami Ginoo dili mahibalo nga modumala nining imong salapi Ginoo. Ako usab nagaampo panalanginan nimo kining imong mga katawhan, panalangini ang mga nanarbaho, promosyon diha silang trabaho o panalipdan nimo ang ilang mga kinabuhi sa ilang pagpanarbaho. Ingon man sa mga adunay negosyo nga sila magmauswagon nga molambo pagyud ang ilang natad sa negosyo Ginoo ug ang tanan nga naghago, nalingkamot, nanarbaho, nagpatulo sa ilang singot Ginoo aron lamang makakwarta. Ikaw magapanalangin kanila Ginoo. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Basin dunay nakaandam diha og special number. It's not an easy road. We are traveling to heaven. For many are thorns on the way. It's not an easy road, but the Savior is with us. His presence gives us joy every day. No, no, it's not an easy road. No, no, it's not an easy road. But Jesus walks beside me and brightens the journey and lightens every heavy load. No, no, it's not an easy road. No, no, it's not an easy road. But Jesus walks beside me and brightens the journey and lightens every heavy load. Maayong buntag sa tanan. Today is Easter Sunday. Ang uban ng mga kasimbahanan na sila ginahimo na dawn worship. Ang ilang panimbahon karon human na, or ganina rason na human. Kay kadlawon man ilang simba. Pero kita di ta pwede magkadlawon. Kay kung magkadlawon ta, tulo ra siguro maabot. Or upat. Kaya ang hagok pang uban, ang daghan. So muna nga karon ta maga sa ulog sa ato ang paghinumdom sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Dili kita magalangan kung aduna mo'y Biblia,
Abli uban kanako sa libro sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 ngadto na sa 10 ako magabasa niini. Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 ngadto na sa 10 ang pulong sa Ginoo nag-ingon, human sa adlaw nga igapahulay o igpapahulay sa pagbanagbanag na sa unang adlaw sa semana, si Maria Magdalena ug ang laing Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Ug ditoy usa ka dakong linog kay dihay anghel sa Ginoo nga mikunsad gikan sa langit ug miadto sa iyang giligid ang bato ug milingkod niini. Ang iyang dagway sama sa kilat ug ang iyang bisti puti kaayo. Ug tungod sa kalisang kaniya ang mga bantay nangurog ug nahimong daw mga patay. Apan ang anghel mingon sa mga babay, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa cross. Wala siya dinhi, kay nabanhaw siya sa sumala sa iyang giingon. Dali kamo ug tan-awan ninyo ang dapit diin siya nahimutang. Ug adtua dayon ug suginli ninyo ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Ug tan-awa moadto siya nga mag-una kaninyo ngadto sa Galilea. Dito makita ninyo siya, tan-awa ug sultihan na kamo ug gisultihan na kamo nako. Og sila midali pagbiya sa lubnganan uban sa kahadlok og dakong kalipay og nanagan sila aron sa pagsugilon sa iyang mga tinun-an. Og unya si Jesus misugat kanila nga nag-ingon, kumusta kamo? Og sila miduol og ilang gigakos ang iyang mga tiil og gisimba nila siya. Og si Jesus miingon kanila, ayaw kahadlok, lakaw og ingnang akong mga kaigsuonan sa pag-adto sa Galilea og didto makita nila ako. Ang Dios magapanalangin siyang pulong, magaampo ta, Ginoong Dios, salamat Ginoo sa imong mensahe o sa imong pulong nga ako ang nabasa. Ikaw Ginoo magablas nining pulungan, masabtan namo kini og tuguting ang matag tipik nining imong pulong magapatik sa kinailadmang bahin sa among kasing-kasing Ginoo. Ihatag usab gani kanako ang langit no nakaalam aron nga able ako na makasaysay nining imong pulong. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Maayong buntag sa makausa sa tanan. Ato ang mensahe ni taknaa sa kabuntagon, may kalabutan kini sa ato ang celebration o sa kini ginatawag Easter Sunday. Sa laing term, adlaw sa pagkabanhaw. Ang adlaw sa pagkabanhaw, ang pulong pagkabanhaw, dako kaayo kini o kalambigitan nganong kita nagapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kun walay pagkabanhaw nga nahitabo, wala ta karon diri igsuon. Wala ka karon diri igsuon, wala ko karon diri igsuon tungod kay walay rason nga kita mga lagad sa Ginoo kung walay pagkabanhaw. Apan tungod kay adunay pagkabanhaw nga nahitabo nga diin si Jesus Christ human siya mahimugso og namatay og gilubong. Pagkatapos sa tulo ka adlaw siya nabanhaw, ingon usab kita nga kung kita mga matay, kita usab mga banhaw sa pag-abot sa pagpamanhaw. Di lang pareha hinuon kan Jesus Christ na after 3 days mabanhaw na. Kita, kung mga matay kita, magpaabot pa kita sa adlaw sa pagpamanhaw. Aron kita makasinati usab sa pagkabanhaw. Sa adlaw unya sa kini ginatawag rapture, ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga adunay trumpita nga motingog diha sa kawanangan. Nga diin ang tanan nga mga buhi nga makadungog sa mao nga trumpita o sa tingog sa trumpita nga diin nangalagad sa Ginoo. Mga tao nga adunay pagtuo sa Ginoo. Sila mausab ang ilahang lawas kay ilisan mandayon kini og incorruptible body. Ug ang tanan na mga magtutuo nga nangamatay sukad kaniadto hangtod sa panahon sa pagpamanhaw, sila usab mga banhaw kay ilisan man pod ang ilahang lawas og incorruptible body. Lawas nga dili na madunot. Nga diin ingon pa ang Biblia nga ang unang musugat sa Ginoo mao kadtong nangamatay nga may pagtuo kang Hesukristo.
o kita na mga buhi unya nga maabtan sa rapture, magsunod kita ngadto sa mga patay o dito kita musugat sa ato ang manluluwas, sa ato ang Ginoo dito sa kawanangan. So mao kana ang sistema sa adlaw unya sa pagpamanhaw. So mao kini ang reason nganong kita nagapadayon sa pagpakalagad sa Ginoo tungod ani nga kahimtang nga pag-abot unya sa adlaw sa pagpamanhaw, kita usab magamanhaw. Now ang atong mensahe ning taknaa karon sa kabuntagon, the significance of the resurrection or the significance of the resurrection. Now, una, the resurrection is the proof that death is not the end. Ang pagkabanhaw, usa ka kamatuoran na ang kamatayon dili maoy katapusan. Ang secular nga society niini na mga panahona nagsulti ang atong kinabuhi matapos kini diha sa kamatayon. Gani ang mga school and textbooks nagasulti about or mahitungod sa kining ginatawag evolution na diin ang kinabuhi maoy sentro sa kining ginatawag genetic generation to evolve and the last generation to die. Gani kung mutan-aw tag mga movies, paminaw ta og mga kanta diin sagad kanila nagasulti nga ang katapusan mao gayod ang katapusan. Tapos na ang tanan. When we die, then that's the end of the story. But dili na mao ang gitudlo sa Biblia. Only in the Bible nga makakat-on ka sa intention sa Ginoo nganong kita magpakabuhi hangtod sa kahangturan, including kadtong mga tao nga mapildi ang ilang kalag diha sa pagkalaglag. Nay mga pundok sa nga akong na-encounter kaniadto, nagtuo sila nga sa diha nga mamatay ang usa ka tao, ang iyang lubnganan, that's the end of her or his life. Wala nay sumpay, wala nay istorya nga may tabo. Nanguntahan ako sa iya na may impyerno. Ingon siya nga ang gitudlo sa ila, ang impyerno nila is sa kahimtang ni atong buhi pa ka. Kung pait ka, pitos ang imong pamuyo sa panahon nga buhi pa ka, niya namatay ka nga kabos gyud kaayo, mo na impyerno para sa ila. Pero kung namatay kang dato ka tong buhi ka, dato ka nga namatay ka, mo na ang langit para sa ila. But that is not what the Bible says. Kung sa may gisulti sa Biblia, kita na mga tao nga buhi pa, kung mga matay kita, dili na maoy katapusan. Kung naa kay Kristo sa imong kinabuhi, ang imong kamatayon, dili maoy katapusan. Kung wala kay pagtuo kang Jesus Christ, kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi, ug unya mamatay ka, dili gyapon na mao ang imong katapusan. Nganuman, tungod kay sa adlaw sa pagpamanhaw, sama sa akong gingon ganina, kita mga banhaw nga adunay pagtuo sa Ginoo. Ug mao na ang giingon, makabaton kita og kinabuhing walay katapusan, kay ang pulo sa Ginoo nag-ingon sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana iyahang gihatag ang iyahang bugtong anak nga mao si Jesucristo aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton og kinabuhing walay katapusan. Di ba? Makabaton ka og kinabuhing walay katapusan. So kung mamatay ka karon o unya nga adunay pagtuo sa Ginoo o maabtan ka inigbalik sa Ginoo karong adlaw o unya o ugma, makaangkon ka og kinabuhing walay katapusan na mao'y giingon sa John 3:16, eternal na kinabuhi, kinabuhing walay katapusan nga diin mubiya lang ka nining imong lawas, kining temporaryo nato nga lawas, og makabaton kita og incorruptible body. Lawas nga dili na madunot nga mao'y mupuyo didto sa gingharian kauban ang atoang manluluwas. Karon unsay mahitabo sa mga tao nga walay pagtuo kang Jesus Christ? Ha? Dili gyapon mao'y katapusan sa ilahang kinabuhi. Although ang Biblia nagsulti nga mao'y ilang kapildihan.
pero dili maoy katapusan. Kaya nga naman, unsay may tabo sa ila. Sa unang pagkabanhaw, ang tanan nga adunay pagtuo kang Jesus Christ, nga nangamatay karon, kung asa man sila gilubong, dapita, sa menteryo nga public o sa private nga menteryo o gilabay ba diha sa dagat o diha sa sapa o gilubong ba anang mga kadalanan o sa mga kalasangan nga nagtuo kan Jesus Christ pag abot sa pagpamanhaw silang tanan mga banhaw kanang mga menteryo kanang gipangtabunan sa mga pansyon ukap na pero kadto lamang nagtuo kang Jesus Christ. Unsay may tabo atong walay pagtuo kang Jesus Christ? Magpabilin to sila sa unang pagkabanhaw. Then mubanos ang Great Tribulation. And then pagkatapos sa Great Tribulation, mubanos ang millennium years. After millennium years, pagkatapos sa 1,000 ka tuig, may tabo ang kining ginatawag ikaduhang pagkabanhaw. Nag-ingon sa Revelation, nga diin ang tanan ng mga patay ug buhi inila ug dili inila mga tao nga may pagtuo sa Ginoo ug mga tao nga walay pagtuo sa Ginoo silang tanan magpanon ug muatubang ngadto sa hukmanan sa Dios nga gitawag white throne judgment nga dunay duha ka libro nga pag-aablihan, libro sa maayong binuhatan ug libro sa kinabuhi nga diin ang Revelation o gipadayag 20:15 nagsulti nga ang tanan kansang ngalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi sila itambog kadto sa linaw na kalayo. Ano sa may tabo? Sa ikaduhang pagkabanhaw. Pagkatapos sa 1,000 ka tuig. Naumingon ka nga layo pa man ay pastor. Nakay na pa may 1,000 ka tuig. Ay ikaw kung mabilin ka apil ka sa Great Tribulation. Ang atong tinguhaon mao ang unang pagkabanhaw. Kay inig rapture madala ka. Kung mayon ka matay, napamanday 1,000 katuig, pastor. Ang mupuyo sa 1,000 katuig, kadto tong mga tao nga nakasurvive sa Great Tribulation. For example, mubalik ang Ginoo, mutingog ang trumpeta, na-rapture ni mong mama, imong papa, imong maigsoon nga rapture, ang uban imong higala nga rapture, na ikaw nabilin. Sa may tabo sa imuha. Mura na kag kriminal, pangitaon ka sa kining tanan ng mga kasundaluhan ug kapulisan. Kay kanang Great Tribulation, pagapanguluhan ka na sa ginatawag na katong bakakon nga propeta, katong antikristo nga gingon sa Biblia, nga musulod og simbahan, magwali sa pulong sa Ginoo aron lamang pag-ilad sa tao. So bukdon kanila kung aron ka patikan sa usak sa numero nga mao ang size nga nagtimaan sa pangalan sa bitin o sa antikristo o satanas. Karon kung makasurvive ka ng 7 ka tuig, apil na dra ang kagutom, apil na dra ang linog, nga wala pa gyud ka makasinati sukad mahimugso ang kalibutan sa maong kakusog sa linog. Ang adlaw di mo siga, ang mga bituon di mo siga, ang mga bulan di na mo siga. Sa pagimay tabo, ang tubig mahimong dugo. Ang tubig mahimong pait, nga diin kung makainom ka mamatay ka. Ang dulon dili na mukaon og sagbot. Ingon ang Revelation nga ang dahunog sa gidaghanon sa dulon daw sama sa mga karwahe nga padulong sa padulong sa gubat. Pero ang tuyo sa dulon dili aron sa pagkaon sa imong tinanom, kun dili aron pagsakit kanimo kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ang pinaakan sa dulon daw sama sa pinaakan sa tanga. Unsay tanga? Daw scorpion nga diin pag mapaakan ka mangandoy kang mamatay tungod kay hilabihan ka sakit. Pero ang Revelation nag-ingon nga 5 ka bulan ang tao dili mamatay. Can you imagine? Magpaligis ka sa dalan, maamba ka ng mall, magpapusil ka, di ka mamatay. 5 siya ka bulan. Ang purpose para makasinati ka, unsa ka sakit, nga pagkastiguhon ka, nga pagkasakiton ka, maayo mabitang gitawag o Great Tribulation. Although, kini siya mahitabo dito sa Israel, pero kay Kristohanon man ka, pwede kang madamay. Oh. Karon ang mahitabo, kung makasurvive ka sa 7 ka tuig, puyo ka sa Great Tribulation, puyo ka dito sa millennium years. So dito na po, puyo ka dito hangtod mamatay ka. And then ang imuhang pagkabanhaw dito mahitabo sa ikaduhang pagkabanhaw. Final judgment. End of the world, end of the story. Wala na, tapos na ang tanan. Dito mahitabo. Pero kinsa man ang dili madala sa rapture.
mga tao nga hilaw, mga Kristohanon nga hilaw, mga Kristohanon nga dili tinuod nga nalagad sa Ginoo, dili tinuod nga may pagtuo sa Ginoo, although may knowledge sa Ginoo, although nagasimba, pero dili tinuod na dunay pagtuo sa Ginoo. Sila tong maka-appeal sa Great Tribulation. Pero makasurvive ang uban sa ila kay may knowledge naman sila bahin sa Ginoo. Ingon ang Biblia, walay makapalit, walay makabalikya. Gawas ni adtong dunay patik sa ilang tuong kamot ug sa ilang agtang sa numero nga 666 timaan sa pangalan sa usa ka mananap. Demonyo. Now, ingon pa ang resurrection usa ka prueba nga ang kamatayon dili mo'y katapusan. Regardless kung unsa man imong dangatan, maimpyerno man ka, umalangit ka, dili na mao ang katapusan. Kay walay katapusan. Kung mupuyo ka sa langit, eternal kang mupuyo dito Kung mupuyo ka sa impyerno, eternal pud kang mupuyo dito. Gigamit lang ang pulong kapildihan kay kung masugba ang imong kalag dito sa kalayo nga walay pagkapalong, sigurado kapildihan. Nga diin ang tanan nga nangawala, tanan nga wala mo ila sa Ginoo, tanan nga nag-reject kang Jesus Christ, dito sila padulong sa impyerno. Now, into every man is the breath of God. Ang matagtaw gininhawa sa Ginoo because God is eternal. The question is, asa ba ka mo spend sa imuhang eternity? Igsoon. Ang pangutana, asa ba nimo gusto i-spend ang imong eternity? Sa Ginoo? O sa langit uban sa Ginoo? O sa impyerno uban ni Satanas? Inumdumi kini. Ang impyerno wala gihimo para sa tao. Mo'nay tinuod. Ang impyerno gihimo kini para kang Satanas. Pero kay si Satanas, dili man siya gusto nga mag-inusara siya dito sa impyerno, manang kuyugon kaniya. Karon kung magpailad kang Satanas, mahiuban ka sa iya. Bisa pag kung ikaw si Satanas, di ka gusto siguro nga ikaw ra isa dito mandamay jud ka. Pero ang kamatuoran, ang impyerno, gibuhat, dili para sa imo, kundi dili para kang Satanas. Ang problema lang, kay gusto ka ubanon ni Satanas. O kay ikaw, gusto man pod nga magpadala, mao nang mahiuban ka ni Satanas dito sa impyerno nga walay pagkapalong. Cynics say that Jesus didn't die on the cross. Ang mga cynics daw, saan yung cynics or cynics? Ang mga cynics, sa Bisaya pa ng cynics kay pilosopo. Ang mga pilosopo, nagsulti daw na si Jesus Christ, wala gyud siya mamatay dito sa cross. Usa lang daw ka tinuuhan. Usa lang ka myth, ingon pa sa usa ka istorya. May usa ka babae, miadto siya kay Magi. Usa ka preacher ni si Magi. Miadto siya dito, ug bisugilon siya, may tungod sa ilahang magwawali during sa ilahang Easter Sunday. Ingon pa sa maong babae, ang ilaha daw preacher, nagwali may tungod kang Jesus Christ. Namatod pa niya, ingon daw sa ilahang magwawali, nga si Jesus Christ, naluya ra daw siya. Naluya, samtang nagbitay dito sa cross. Ug tungod sa kaluya, gikuha sa iyahang mga apostoles, ug unya gitambalan aron maulian. Imo na wali sa ilahang pastor. So gipangutanan niya si Magi, ingon sa usa ka babae sa imong unahuna pastor, Magi, tinuod ka ang giwali sa amuang pastor nga si Jesus Christ is naluya lang sa cross niya, gikuha niya pagkaman gitambalan niya naulian? Ingon ni Magi ngadto sa babae, ingon niya, igsoon, sulay og puspos tong inyong magwawali. Bunal-bunalig daghan na higayon. O niya, ilansang ninyo sa krus. Ilansang niya, ibulad sa ilalom sa adlaw, sulod sa unom ka oras. Niya pagkahuman, dusla ka ang kilid, duol sayang kasing-kasing. Niya ibutang siya sa lubnganan nga walay hangin. O tan-aw nato siya, kung unsay mahitabo kanya sulod sa tulo ka adlaw. Can you imagine? So on, we are not in the land of the living, going to the land of the dying. We are in the land of the dying, going to the land of the living. In this world,
Ha? Kinabuhi or nagapuyo kita ni ining dying nga kinabuhi. Nganong dying man na kinabuhi? Kay kitang tanan, padulong man sa kamatayon. Walay bisan usa ka nato nga magpabiling buhi ning kalibutana. Sa ako nang gikaingon, kung naamay maabtan, naamay buhi unya, kadto lang maabtan inigbalik sa Ginoo. Kitang tanan tao makasinati og kamatayon. Ang dili lang makasinati og kamatayon kabalo mo kinsa? Katong maabtan inigbalik sa Ginoo. Katong rapture, panahon sa rapture. Katong ilain bitaw sa Ginoo, iseparate siya sa mga patay, masugat siya sa Ginoo. Automatic to. Pagtingog sa trumpeta, nya ikaw karon nga magtutuo, ikaw karon nga nagtuo kay Jesus Christ, mo transform dayon ang imuhang body. Kita ka ng mga salida nga ang sanina mabilin, ang mga saplot sa lawas mabilin, mawala ang mga tao. Automatic to siya. Usa ka pamilok, transform ang lawas, ilisan og incorruptible body, sugat des sa Ginoo. Pero maguna tong mga patay, kato si Ate Helen na sa sementeryo, si Nanay Nina, muuna tong ukab, pagtingog sa trumpeta, muuna ukab ang ilang lubnganan, musugat sa Ginoo. Di kita na mga buhi nga maabtan sa rapture, magsunod sa ilaha. Og ang Ginoo nga si Jesus Christ, mukayab pud siya paingon sa yuta. Magsugat ba? Og ang tagpuan dito sa kawanangan. Ana ang sistema sa kaluwasan o sa rapture, sa maabot ng mga adlaw. Pero kato ra pong nagtuo kay Jesus Christ. Kato mga patay, nga walay pagtuo kay Jesus Christ, dito mga ukab ilang lubnganan. Dito sila mamangon. Kato mga buhi nga walay pagtuo kay Jesus Christ, di po to sila mga usab. Kay sila tong mupuyo dito sa Great Tribulation. Sila tong maka-experience o Great Tribulation. Kung makasurvive, makalahutay, sila tong mupuyo sa millennium years. Uban sa Ginoo. Anang panahon na. Now, ikaduha, the resurrection is the evidence of the existence of eternal life. Existence of eternal life. Ang pagkabanhaw, usa ka ebidensya may tungod sa existence or nagapadayon nga eternal na kinabuhi. Ingon pa, si Jesus, wala siya mibalik. Wala siya mibalik aron puy-an niya ang iyahang lawas pag-usab unya mamatay pag-usab. Ang scripture nagtudlo kanato may tungod sa mga exciting na mga butang, may tungod sa iyang lawas nga nausab sa takna sa iyahang pagkabanhaw. Sa diha nga miadto si Maria sa lubnganan, napa sila makita. Di ba niadto siya, nibalita siya paguman nila madunggan ang giingon sa anghel sa ilaha nga si Jesus Christ wala na diha sa lubnganan. Mipauli sila. Yan, nasugatan sila ni Jesus Christ, isugat sila ni Jesus Christ. Sa uban na mga bersikulo o chapter, uban na books, may diretso to sila dito sa ilahang sa usa ka balay nga diin dito nagtapok ang mga disipulo ni Jesus Christ. Ang iyahang napulo ka disipulo naa dito ni atong panahon na. Kisay wala dito Ha? Ikaw, adili bitaw. Ang wala dito kagulo mo kinsa? Si Judas. The other one kinsa? During sa pagtigom nila dito sa usa ka balay. Di gid mo gabasa Biblia siguro. Si Thomas, mao bitong gitawag siya nga ang maduha-duhaon nga apostolis. Wala man siya that time. Mabitaw tong gisulgin lang siya sa mga kauban niya ng mga apostolis. Niya ni si Jesus nagpakita ang atong magtutuloy. Sa di ko mo tuo. Anton nga dili na ako ikatuslo akong tudlo sa iyang samad. Mo to sa ikaduhang higayon nagpakita niya. Yung sa Thomas. Dili ako ang samad. Ngunit tuslo ka. Dito pa sa mituo. Kay kuha man gid niya ang samad. Na adunay nahitabo sa lawas ni Jesus Christ sa iyang pagkabanhaw. Unsa nahitabo? Mary Magdalene who knew him well then recognize him. Sa daw, si Maria Magdalena nakailag yun kaayo kang Jesus Christ. Pero sa diha nga nabanhaw si Jesus Christ wala na siya makaila. Nakatuntaw nga giuna-una nila nga anghel nga naa dito sa garden sa lagawas sa lubnganan ni Jesus Christ. Dili to mao ang anghel, si Jesus Christ to. Wala siya makaila, wala sila makaila na it was their teacher na si Jesus Christ. Another one, he walked some distance with his disciples. And then,
know Him. Pero sa amin nitabo, nagbakta si Jesus Christ padulong uban atong duha ka apostolis niya, padulong sila sa Imaos. Nya nagistoryahan na itong mga apostolis na ingon niya nga ang ilang istoryahan is about sa pagkamatay ni Jesus Christ, ang ilang magtutudlo ug ningon si Jesus Christ sa ilaha nga kinsa man ang unsa di nahitabo dito sa Jerusalem. Ingon niya, langyaw baka aning nasura, wa baka masahit kung unsa ang nahitabo karong adlaw. Ana tong apostolis niya. Pero ang nangutana sa ilaha, kabalo mo kinsa? Si Jesus Christ mismo. Ingon ni Jesus Christ sa ilaha nga, unsa di ay nahitabo di ay dito sa Jerusalem? Unsa ingon sa apostolis niya? Ingon siya, langyaw baka aning nasura, kay wa man ka masahit kung unsa nahitabo karong adlaw. Wa sila kay balo na it was their teacher. It was Jesus Christ. Ha? And then pag-abot nila dito sa Imaos, nangaon sila dito sa balay. And saka pa, paghubo ni Jesus Christ sa iyahang sutana, sa iyang tabon siyang ulo niya, and na-recognize na it was their teacher. Si Jesus Christ. And then pag lingi nila, nawa na si Jesus Christ. Porti nilang hilak, porti nilang kaguol, kaya namatay ang ilang magtutudlo. Ulahin na kaya nila na-recognize na ang ilahan na itong magtutudlo. Another one, he appeared in a locked and crowded room. Muna akong giingon ganina. Nagpakita siya dito sa kwarto nga sirado kaayo. Nga dunay daghan ng mga tao. Pero wala sila makaila. Ha? Sabi nila, kinsa. And another one is, he was touchable. Si Jesus Christ, sa diha nga dabanhaw, nahikap siya. Ano sa nahitabo? Sa diha nga gihikap ni Tomas. Si Jesus Christ, ang samad ni Jesus Christ. Another one, na nahibaluan sa pagkabanhaw ni Jesus Christ. Nagluto si Jesus Christ og isda dito daplin sa baybayon. Kaya nga naman, pagkamatay ni Jesus Christ, tungod sa kasubo o kaguol sa mga apostolis niya, tungod silang kasubo, may balik sila sa pagpanagat. Diba? Remember, ang mga apostolis ni Jesus Christ, most of them, mga mananagat, mga fishermen. And then pagkamatay sa ilang teacher, tungod sa ilang kasubo, nawad-an sila paglaom, nawad-an sila pag-asa, and ingon sila, wala na ang atong magtutudlo. Wala na ang ato ang teacher. Wala na ang ato ang Messiah. So kay wala naman siya, mubalik ta sa ato ang dating gawi, ang pagpanagat. So nanagat sila. And then, sa ilang pag-adto sa daplis dagat, samtang distansya sila, aron sa pagpangpukot siguro, nakita nilang tao dito sa daplin. Nagsuot og puti, nagluto og isda, nagsugbag isda. Then ganyan na sila, dali mo, pangaon. Wa sila kailangan ito. Nga, mo ang ilang magtutudlo si Jesus Christ. Grabe ang pagkausap sa lawas ni Jesus Christ. And then, what else? He ascended in the glory and the same body he was resurrected. The same body. Katong ilang gilubong. The same body ang misaka dito sa langit. Diba? Mikayab si Jesus Christ padulong sa langit. Ang mga apostolis niya, together sa mga tao, mga followers niya nga daghang o bagang panon sa mga tao, nang hanga dito sa langit. Samtang mikayab si Jesus paingon dito sa langit. And then doon ay duha ka anghel. Mingon sila, kinsa may inyong gihangad raa? Ana tong duha ka anghel, kinsa ba inyong gihangad raa? Kaya nang hangad sila, kaya kayab ang ilang teacher nila. And then ingon ang anghel sa sultihan ko kamo. Nga ang inyong gihangad sa langit, mubalik na siya sa inana gyapong pamaagi. Mao bitaw nga sa panahon sa rapture, mukayab bud si Jesus pabalik diri sa kalibutan. Kita na mga buhi o mga patay, musugat sa Ginoo po diha sa kawanangan. Inana ang sistema. Now, ikatulo, the resurrection is the glimpse of glory. Usa daw ang resurrection? Ang pagkabanhaw usak ka paglantaw sa himaya. Kung gusto ka makakaton, may tungod sa langit, o kung unsa ang hulagway dito sa langit, just read about Jesus. Basaha ang may tungod kang Hesukristo. Kung naa kay mga pangutana,
Kung unsang may tabo kanimo kung ikaw mamatay, basaha ang may tungod kang Jesus Christ. Unsay nahitabo kaniya sa diha nga siya namatay. Kung aduna kay kabalaka, may tungod sa mga tao nga nagapakita sa argumento, may tungod sa langit ug sa yuta. Basaha ngadto kanila kung unsa ang nahitabo pod kay Jesus Christ. Kay daghan sa mga tao nailad nga walay impyerno. O walay pagkabanhaw. So, basahin sila may tungod sa gidangatan ni Jesus Christ. Literally, hundreds of songs have been written about life is like after we die. Songs like Sweet By and By, and also When the Trumpet of the Lord shall sound and time shall be no more. Kana nga kanta usa ka ingon tong pastor sa una, yang bata pa ko, may usa ka pastor. Amo ang pastor, may ingon gid siya nga ang ako yung pagtuong akong duda, inigbalik sa Ginoo, inigtingog sa trompeta. Mao ni nga kanta daw ang kantahon. Diba? Kung patunggonon niya ang trompeta nga iya sa Dios. Di ba mo man ang kanta? No. Og daghan pa na mga songs ang nagpamatuod may tungod sa himaya diha sa pagkabanhaw. And lastly, the resurrection is the final proof that what Jesus did on the cross is worthy of your giving your heart and life to. So daw, ang pagkabanhaw ni Jesucristo, mao kini ang final nga prueba, kamatuoran, nga kung unsa ang gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross, ang ayan sa imong paghatag sa imong kasing-kasing og kinabuhi ngadto kaniya. Ang ayan. So mga kaigsuunan ko diha sa Ginoo, ang paghatag sa imong heart, sa imong kasing-kasing kang Ginoong Hesus, bililhon pa kaysa bisan unsa nga mga butang ning kalibutana. But the unbelievable truth is that Jesus paid it all. Mahal ang iyahang palit kanimo. Dili makatumbas ang kamahal sa bisan unsa ng mga butang nga naa ka. Bisan doon na pa kay millions of money or mga bulawan nga naa kanimo. Dili igo aron bayaran ang imuhang kaluwasan. Tungod kay mahal ang bayad sa imong kaluwasan. Kay ang bayad aron ikaw makabaton og kaluwasan, mao ang blood ni Jesus Christ. Ipaagas ang iyang dugo, giula ang iyang dugo ibabaw sa krus aron ikaw makabaton og kaluwasan. He paid the price and shows you the way. But the only thing He wants you to do is to abandon the worthless life. Mao na bugtong katumbas ang gusto sa Ginoo nga imong buhaton. Kay mahal man ang iyang palit kanimo, mahal man ang iyang gibayad kanimo, aron ikaw makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ang bugtong lamang niya nga gusto nga imong buhaton, imuhang talikdan, biyaan ang imuhang walay pulos nga kinabuhi ug musunod diha kaniya. Ang kaluwasan gitagana alang sa tanan ng mga tao. Pero dili tanan tao makakaplag dinhi. Kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Juan 1:12, ang tanan nga midawat ug mituo sila lamang giatagan ug katungod na mahimong mga anak sa Dios. Kung dili ka motuo, kung dili nimo ilhon si Jesus Christ diha sa imong kinabuhi, wala kay labot sa kaluwasan. Bisan pag si Jesus Christ nagpakamatay sa tanang mga tao sa kalibutan, pero doon na kay dapat buhaton. Tuuhan nimo si Jesus Christ sa imong kinabuhi, og imuhang i-abandon, talikdan, biyaan, isalikway, ang walay pulos nimo nga kinabuhi,
ug magsunod ka sa Ginoo nga matinud-anon sa tibuok nimong kinabuhi. Kay nasayod ka, nasayod kita na the reward for living for Jesus is that you can live in eternity serving and praising Him. Mao na ang pinaka-dako nga reward na kita magpuyo uban sa Ginoo didto sa langit. Sa walay katapusan nga diin didto mag-alagad kita sa Ginoo o magdayeg sa Ginoo. Gihangyo nako ang tanan sa pagtindog. Igsuon ang pagkabanhaw ni Jesus Christ usa ka dako nga significant sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Kung walay pagkabanhaw, walay rason o walay punto ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Apan kay do na may kaluwa, do na may pagkabanhaw, ado na usab rason nganong kita padayon nga mag-aalagad sa Ginoo. Padayon nga magadayeg sa Ginoo. Padayon nga magasimba sa Ginoo. O padayon na magkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo. Let us pray. Amahan namo nga langit noon, salamat Ginoo sa imong mensahe. Alang kanamo ning taknaa sa kabuntagon nga nag-remind kanamo may tungod sa kahulugan sa imong pagkabanhaw Ginoo. Karon is usa ka paghinumdom sa imuhang pagkabanhaw kapin 2,000 na katuig ang milabay. Na imo haging gipamatud-an nga ni kanamo nga ang among pagpangalagad nga na kanimo dili gayud kawang, dili gayud masayang Ginoo. Kay nasayod kami nga sa adlaw unya sa pagpamanhaw kami Ginoo mga banhaw Ginoo kay ikaw nabanhaw man. Tabangan nimo ang matak sa kanamo na mapinadayonon, malahutayon na magapangalagad nga na kanimo. Kung ani aman kanamo nga wala nagatagad kanimo diha silang kinabuhi akong mga pag-ampo na imong ablihan ang ilang kasing-kasing ug salabutan aron mahinumdom sila kanimo, magahatag sila pagtagad kanimo og labaw sa tanan masinatik nila ikaw ingon nga ilahang Ginoo ug manuluwas diha silang kinabuhi. Ako usab nagaampo sa among pagpamauli karon, ubanan ug panalitdan nimo ang matag sa kanamo na makaabot kami sa mong tagsa-tagsa ka mga destinasyon, sa mong tagsa-tagsa ka mga panimalay, nga walay mga kakulian, walay mga problema nga among masinati Ginoo. Ilabi na gyud karong semana ug hangtod sa Domingo kami Ginoo magkahiusa nga magadayeg ug magasimba nga na kanimo. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan sa pangalan sa amo ang Ginoo ug bugtong manluluwas. Hinaot ang gugma sa atong Ginoong Kristo, ang kalinaw ug ang pakikambit makikuban kanato hangtod sa walay katapusan. Amen. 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 Maayong buntag sa tanan. God bless everyone and see you next Sunday. Please suportahan nato ato ang prayer meeting karong Miyerkules alas 6 sa gabi. And of course, natay evangelism and street preaching karong hapon alas 3 sa hapon. So balik ta og diri ta magkitaay diri sa church karong alas 3 sa hapon. Salamat o God bless everyone.